Uy, nag-record naman din na. Welcome back mga Bisaya. Mo din ni guys, itong second vlog. So katong wala pa kita sa akong first vlog. Panawat yun guys, kaya napay mga nindot nga mga effects dito. So since bago lang naman ang fiesta dito sa among municipality, dito mismo merkado ng laag ba. So karon gidaghan ko mga ligya ng duaan. Nakita ko ni ba. Naibo ko kay kununa ko mga pwede mo din ako magamit pang sci-fi or kanang action movies ito. Oh no! Indot mo sa porma gano. So kanil gyud mo vlogger tawa. So kung saan episode sa una. So kadto din na mga bata no nga itanaw ni nga vlog. Edit ra din siya tanan. So wala tinuod na. By the way guys, appreciate ka na kung dako inyong pagtanaw sa mong first vlog. Ug ginaot ko nga inyo ipadayon niyo pagsuporta. Ug ang pinaka-importante sa tanan nga malingaw mo ani nga channel. Di lang ka na ko dugayon guys. Ug mao ni ang matrix sa karon nga episode. Balik ka nga. Dito yun? Kita di? Ha? Balik ba yung anak di? Ayun na, kita. Eh. Anak, kira? Di ka makita kay kanang ito man kanya, ito maningkuranan. Ay, tanawa ba? Ay, Ito, ito na din. stop ha. Stop ha. Eh, ano? Pero di mo klaro yung pusil ato. Nag-record na ba? Nag-record.